Personal na inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang National Highway sa Sitio Kipolot, Barangay Palacapao, Quezon Bukidnon. Nagdesisyon kini paablihan ang kasamtangan nga ginahimo nga highway nga ambihas lang sa Nahugno nga highway ni adtong Oktubre 18, 2025. Nagikamatay sa mag-asawang nagsakay og bao-bao og naapil og kalubong sa yuta. Gidayeg ni Secretary Dizon ang DPWH Region 10 kay sa kapin duha ka bulan lang napangitaan niini og paagi nga mapadali ang pagtrabaho sa highway. Bisan og dili pa simentado ang dalan, gipasalin sa DPWH nga karong Biyernes, Enero 16, 2026, sugda na ang pag-asfalto sa highway ug himuon kining baga aron pulido ug lauman nga sa adlaw nga Domingo, Enero 18, sakto nga tulo ka bulan sukad sa pagkahugno sa highway, mahingpit na ang pag-asfalto. Gani nangayo og dispensa si Secretary Dizon sa katawhan sa nitabo sa highway. Giduyugan si Secretary Dizon sa inspection nila Senator Mig Zubiri nga nagpasibaw sa epekto sa ekonomiya sa Bukidnon ang kahason nga hatod sa naguba nga highway diin maglisod og latas ang mga produkto. Anaasad sa inspeksyon ng mga opisyal sa DPWH Region 10, Mayor sa Quezon Bukidnon o Governor Rogelio Nil Roque. Lahos-lahos na ang biyahe sa mga motorista dihang giablihan ang highway. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!